Bouquet, bouquet mo diha kay wala na halin, sobra og isa. Bouquet mo diha, bouquet. Bouquet mo diha. Bisag man ang Valentine's, sobra mag-isa. Nagapi bouquet oy. Sa katong ulan natagan og bouquet, no. Naa po kay bouquet dire basi ganahan mo. Lagot kay si Papa bay. Sige pamili og mahalon nga bouquet. Gitagaan na ganin ako gudlot sa kakao, dili pa gyud mo dawat. Arte kayo bay. Kinasingkasing baya to na ako unta. Lagot kayo. Bouquet mo diha, barato na lang ni tag 50 na lang, bouquet. Hala! Namaligyag bouquet oh! Unsa ka kambyuan akong damang no? Uso bitaw karon. Dako man pud ning damang ni Papa. Dili man siya alkansi ani. Mas kansi pa man gani ko ani bay kay kaning damang nga kadaghan na nadaog. Akong kambyo bay. Bouquet mo diha, bouquet. Hoy, Roger! Namaligyad ay kag bouquet. Human naman gani ang Valentine's. Naa day mo palit ana. Ako pa'y ikaw, musugot ka nga kambyuan na ko ani akong damang. Damang? Nya, dako na. Ha, kumpiyansa ka, Dots. Katulo na ni nakadaog og derby. Ah, kana may damang bay kay isog kaayo. Ah sige, kambyo na lang ta. Unya, gansi man ko kay mahalon man ni nga damang. Unya, barato ra na imong bulak. Idi, mudugang kog 50. Nara oh. Sige, deal. O nara, nara, diri na ko butang ha. Oh. Ang damang, ang damang. Oh, Bantay butag di ni isugag, mapili ko. Bawian ko na ako ng bouquet. Dili ka magmahay ana to kay rungkoy na na. Malipay gyud si Papa ani bay kay nindot kayo ang bulak. Naa pa jud tidibor. Pangitaon day nako si Papa bay. Ganahan jud to siya ani ba kay kagahapon nasuko man to kay kakaw akong gihatag. May panguban ba kay pinangga kayo sila kay tagaan sila digang bulak. Si Charmina kay gitagaan ako gudlot sa kakao. Kinsa man doy malipay ana? Udlot sa kakao ihatag. Kalain po doy. Unya, naglagot pa gyud ko kay gipisat akong mga damang. May gani kay wala niya nakita na akong damang sa balay. Maura ba to'y pinakahawd na ako nga damang bay kay nakadaog na tong ikalima. Asa ka si Papa no? Tuwara si Papa. Hala, nag-imot-imot bay. Hala, nag-imot-imot pong tiguang. Murag angayan. Adtuon ako be, aron malipay siya. Sus kung tagaan na pug ko ni Charmina og kanang kakao nga bulak, di gyud ko modawat oy, labay na ko sa iyang naong. Pa, Nagunsa naman pug ka diri, nagapasapas man ka. Hatag na pug kag udlot sa kakao. Dili lagi. Na ako ihatag nimo. Ihatag na pud. Ayaw na kabalo na ko ana, udlot na pud na sa kakao. Kabalo ba ka pa? Unsay naagian ako bago ko nakapalit ani? Luoy kayo ko dots. Pero ako arang giagwanta kay palangga man ti ka. Unsa day na? Dili na udlot sa kakao. Charan! Belated happy Valentine's Day pa! Hala! Tinuod ni akong nakita nak. Dili ni udlot sa kakao basig gidamgor ako. Dili lagi pa! Hapakagali imong naong o, aron makaingon ka nga dili jud damgo. Daw be? Basig damgora niya pa ko no nakakunaw. Agay, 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 tinuod ko di ay. Awa, tinuod lagi no. Ni? Maula mapunta makuha ana oy. Mahal biya kayo na dot. Nagpa-cute-cute pod bay, murag cute. Dawatan na niyo. Alangan be. Hindi makukatuo nga tinuod ba gyud na. Ah, dawatan na niya. Mahal ba kay to imong dabang dots? Usa damang? Heh, dili pa oy. Anak ko ba imong damang dako kayo unya isog. Mga isog man jud kog damang gyud. Samo to tong gisod sa puspuro. Heh, ah, mao ba pa? Heh, nahali na oy. Maula man pud kwaon ako ng bulak oy. Mahal maguna kayo. Ang binalang na be, kwaon na lang nako. Ah, dara ah. Unta, happy na ka. Malipay oy. Kinsa may amahan nga di malipay nga tagaag regalo sa anak. Aw, ana gyud. Para tagaan ikag regalo usab. Sunod gani ha? Dapat kanang dako-dako na pud ani para malipay na pud ko. Oh, ayaw ka balaka sa sunod. Basta masige kang pangitag damang. Pa, moadto na ko. Hala, lipaya na ako oy. First time in my life sentence bay nakadawat jud ko gwapo nga bulak. Woo! Mga silingan! Taan ako'y bulak gwapo kayo! Dapat ingani pud unta mo kanang tagaan mo bulak sa inyong anak. Pero, impas pud imong. Damang.